Si Juan Bautista or Juan nga magbubunyag, gitawag siya the highest prophet among the prophets of Israel. Next to Jesus, siya maoy pinaka-highest prophet tungod kay siya man ang nag-andam sa agianan ni Jesus nga mao ang manluluwas. Pero bisan pag highest prophet siya, niya buutan kayo ni si Juan, wa gini maghimog sala, pero gikalagutan gihapon siya. Sugot mo kalagutan mo sa inyong isigkatawo? Sugot dili. Dili. Ah. Mao diay ni mahitabo basta magkuan ta, magsunod tas Ginoo isip usa ka propeta. Diri sa atong unang pagbasa, si propeta Jeremias niingnan sa Ginoo, "Ako kang sugoon pagsangyaw sa akong pulong, pero dungtan kas mga hari, sa mga pari ug ang tanang tawo sa kalibutan makigbatok kanimo." Luoy, no? Kaning Ginoo lahi sa ni siya. Kung mosunod ta niya, iya sang tugutan nga dumtan tas kalibutan. Mao na aron dili ta madumtan sa kalibutan, di na lang sa ta mosunod sa Ginoo. Nga pangutan-a imong tupad, ing na mosunod ka sa Ginoo, dumtan jud kas kalibutan. Ako di man kayo ko ingon nga limpyo kayo, naa sad ko'y mga sa nya sa akong pagsigigwali sa pulong sa Ginoo, naa gyuy magdumot. Usahay ma-viral ta sa social media tungod sa mga intriga, tungod sa mga pagdaot. Ah, okay ra na kay natural man gina basta mo akta as prophet. Kita sa pagbunyag nato, hinumduman nato ni ha, pagbunyag nato nakaambit sad ta sa misyon sa simbahan nga mao'y misyon ni Kristo o giunsa man pag tuman ni Kristo ang iyang misyon dinhi sa kalibutan nga mao ang misyon sa kaluwasan. Gigamit niya ang iyang tulo ka threefold nga offices or kaning kaakuhan isip propeta, isip pari o isip hari. The prophetic, the priestly, and the kingly offices of Jesus. Mao na kitang tanan duna tay propetanhon nga kaakuhan. Ug unsa maning propeta? Mao ni siya magsangyaw sa pulong sa Ginoo ug iya nang saksihan. Pasabot di siya kanang magpadalas kahadlok sa mga pagdaot o mga pag-alkontra sa kalibutan. Mao na diri sa unang pagbasa, niingon gid diri ang Ginoo, dumtan kastanan pero tagaan tika og kalig-on aron dili ka mahadlok makasukol kanila. Pero ang pagsukol nga atong buhaton mao ang dili mahadlok. Mao na si propeta Jeremias gikontrahas tanan pero niatubang siya tanan. Si Juan nga magbubunyag gikontrahan sad sa hari nga mao si Herodes ug sa iyang kabit, asawa siyang igsuon nga mao si Herodias. Pero wa gyud mahadlok si Juan, wa gibutang dinhi nga porti niyang hilak, porti niyang pakiluoy, wa. Relax ra si Juan nga gipriso. Nya pag ingon sa diri nga gipadad-ag sundao ngadto para punggutan siya sa liog suod sa prisuhan. Ah, wa kita nakita diri nga milugnot si Juan, mikisi-kisi si Juan. Ah, naputol ra sa diyang liog. Relax ra kaayo. Ngano man, ang propeta mosaksi sa iyang gisangyaw. Ug unsa may gisangyaw sa propeta? Una gyud, gugma. Kay kamong mga asawa, nahigugma mo sa inyong bana. Gugma. Nya, sugot mo kulatahon sa inyong bana? Dili. Ah, mao na. Sangyaw ganita, ato ginang saksihan. Oh, manglagom ang naong pero muingon ra gyapon, "I love you very much." Si San Juan gipriso, pero wa siya masuko ni Herodes. Sige lang yapon siya ingon, "Aron ka maluwas, biyai ng pagpangabit." Si Herodias porting sukoa kay na in love sa tingitong Herodes. Pero si Juan gipriso na siya, wa gyud mo reklamo. Una, nganong di man ta mahadlok og daoton, di ta mahadlok og biay-biayon? Tungod kay nahigugma man tas tanan. Ako mo desisyon man jud ko kanang magbiay-biay nako, ako ra man ginang higugmaon. Ako ra gyapon ang smilean. Unya sag mamatay na sila, ako ra gyapon misahan. Ug ako say maunag kamatay, mayon tagila sa kong limsan. No, di ba? Kana bang nganong ato man ginang dakuon, dara man ginaog maghigugmaay ta bisan pag dili ta parihag baruganan. Ikaduha, ang propeta dili muundang sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo ngadtos mga tao nga dili ganahan maminaw. Kana ba mga tao nga mukontra niya, ang propeta di gina mohonong sa pag sangyaw. Dili tungod kay iyang hagit-hagiton, kung dili naa niya ang pangandoy nga unta mudawat ang tao sa pulong sa Ginoo aron maluwas. Naa man say pulong sa tao, mag-conflict man ni usahay ang pulong sa tao ug pulong sa Ginoo. Mo na mustig kita. Kitang mga nagtuo ni Kristo, nagsunod sa atong simbahang Katoliko, mustik kita pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay kanira bang pulong sa Ginoo, lahi man ni siya sa pulong sa tao. Ang pulong sa tao nakasentro lang sa kaluwasan sa lawas. Pero ang pulong sa Ginoo nakasentro sa kaluwasan sa kalag. Mao nang niingon si Jesus, "Ayaw mo kahadlok sa makapatay sa inyong lawas apan dili makapatay sa kalag." Muna si San Juan nga magbubunyag sa diyang gipunggutan siya sa liog, igo ra siyang niingon tingali, "Ah, lawas ra may mamatay ani, pero ang akong kalag di man mamatay." Nganong di man mamatay ang iyang kalag? Tungod kay way sala. Nagsangyaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Og para nako, mao ginay the best nga atong prinsipyo. Akong lawas mabunog, mamatay, pero ang akong kalag kanunay limpyo, kanunay himsog, kanunay buhi, tungod kay nagtuo ko, nagsangyaw ko ug nagbuhat ko sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan." Unsa man nga kaluwasan? Kaluwasan sa kalag. Gilingyay mong tupad. Ingna sugod karon, sugot na tagpatyon. Ah, di ba? Kanindot ana.